Kamo tong mga play og trabaho ka mga bata pa ninyo, no? Boss, sideline naman niya mua. Bitaw gyud, boss, wa naman ko'y klase karon. Wala naman gyud klase ron kay nag-closing naman. Unya nakabalon yung ginikanan nga manadline mog trabaho diri. Kabalo, boss, kay nanangit man me. May na lang, boss, para makakwarta me. Oh, maayo. Unya, unsa may inyong mga experience na nga nagyan nga trabaho? Pwede ra ko katulog sa balay, boss, oy. Pero kugihan kay ko, oy. Pero basig magsige ra kag katulog diri ha. Kusog kay ko mo trabaho, boss. Promise. Ako pod, boss, kusog kay ko manghugas. Maayo, maayo. Unsa day amo trabaho, boss? Bitaw, boss, kay wa pa may kabalo ba kung unsa among trabahoon. Nakita man ang lubi nga gipanghayang diha. Kita, boss. Kanang mga lubi diha amo na yung ipanghayang nya. Dili ko gusto nga magtinapulan ha kay ako mohatag jud ko sa inyong mga sideline gyud. Sinabot ba ta? May problema, boss. Kapoy naman, Tita Mi, ay. Ay sige, kapoy-kapoy dira, di ta ka kwarta karon. Shan, sige ra magaglingkod-lingkod dira. Kapoy kay Tita Mi, oy. Sakpang kita sa tong busing karon. Uy, kumusta man inyong papanghayang og lubi diha? Okay ra man, boss. Okay lang gihapon. Nya usa tayo mong kauban nga naglingkod-lingkod ra man lagi. Boss, dako na kay kog agyo. Boss, pauway sa ko, boss, oy. Basta may kansi ko. Uy, dako naman ay kag-agi day. Sige, relax sa diha. Unsa man ka, Shan, sige ra magaglingkod dira, di man kamutabang. Pagilon, Tita Mi, kay gikapoy ko. Sideline mo kay mong giyan dire niya, sige ra kag lingkod. Tagan jud karon di ka sweldoan, masakbang gikang busing ron. Ah, mado man eh. Ah, maro bitaw, tugon jud ka karon, wa ko nimo gitabangan dire. Kaya isa kong trabaho dire. Mga imo na akong trabaho diha. Ang alang nga sige gisulan man ka. Oh, okay ra imong trabaho diha. Asa naman tong bata imong kauban diha? Ako ra kita sa Gandria Bonsoy, wa ko niya gitabangan. Ang damay itong bata ato. Dito na ko usulan ron ba? Boss, Oh, ngano si mga suri-suri bata ka nga imong kauban dito sige nagtrabaho. alangan boss, anak man siya na siya ray bahala. Ah, mo day pud ang sige ray kag suri-suri kay imong kauban pud nag-istorya nga siya ray bahala. Tawag ka imong kauban kaw kay aron kwaon ninyong sweldo. Sige, boss. Boss, pagkuha mi sa mong sweldo. Oh, sige dire dali. Boss, pila di sweldo namo. Oh, imuha bata oh. 300. Salamat, boss. Ako boss, grabe man akong trabaho didto. Oh, imuha ning 150 oh. Boss, 150 ra lagi niya ako ha, boss. Alangan, gamay ra man kag-agi. Oh, mo reklamo pag yun nga 150 ra, nga gamay ra man na kag-agi oh, ingon na lang bata. Sa naman taon ni boss toy, ako na may hago kayo. Do, togo.